Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayato mababalo ya alam tanong si sangay program. Sangan tanong si sangay program. Naso kawajibu dinakabnar mga wata kung balalok sira. Agusto ka benar mambu umbalalok kung mga wata era. Udah na mga importante ya bandingan. Adere katanod sabab ko kakampeto oras. Naso wata na mala alimu Allah, mala ariski. May sabab sanad na makabnar yan kung bala aloks. Haram kung bala aloks. So kumatuan tanong sa family planning, haram. Yang nafsu nira na si sa China, si sa Russia, atatax nila so kada klaik bawa tao na harap. Di ka pa kayo banga limiti so kada kla pembuatan ni. Inang tabo ba mikro so doktor. Aya kabasan yan na kebinasaan o di na ipet tayo ina. Nagito bi kakapakay ni. Sabab sa giyang nanawata na mala ikabnar. Adere kan tanod ang pagampagan na kabnar wata. 20 pendragon adang ka kampo wata. Sa kaamang uda guraga. Nadi din nakabnar ka wata ka. Ema to sa kaamang uda na yakabnar ka wata ka. Na may pamili ka sa ina. Sa kaamang raga na makapamili ka sa sigid. Ama o mga wata ka. So agaman tanong na tiyak ko niyan sa tax. Tax ay pamili o mama sa karumanian na pati man ay pilihan. Pag mayroon na sukata idiyan. Daw na nanlapas sa wagama. Sabab sa giyan ni sabab pakakain labo mama ko karumani. Okay, nambida-bida sa kailay sa mama mo. Ano to mataid ka nakna ba mataid ko lagid ka. Ano man nakna bar ka mataid na may layo lagid ka mama na mataid ka kilay niya. Takadiru to Allah. Kau pa ma kung lagi-lagi tanong sa kailay na pulang sa mga mama ay pulangan nila na sa katabubay. Kadua ay pili o mama si ko tungarumanian na subang sa niya. Katalo ay pili yan nun, nasuta mo yan. Mana niya na amay kasubay na miyati mo na napak. Matay, barabang saan, anatamok yan, anaitungan yan, mapaitungan. Naupakato nga amang uda sa lagidanan, namala kayo ko. Okay, nekatir o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiyan na fadfar bilati dini taribat yadak. Ay pili ka ko pangaruman ka sa kamang uda. Now di yung katuon so pata na ay ada ka panakaon. Ay pili inakaon. Nagyang to kababalo niya na baragama malailangag sa Quran, morit di itindong di sembayang. Piliin ako. Kau di na ipiliin kau, kaya pili ikaw na sukata yan, ipili ikaw na sukala yan itamo, kaya ipili ikaw na subangsa niya, na inunta na dipsumbayang, inunta na diptindong, taribat yadag. Kelaputan sutangan ka. Mana niya na kelapis ka na makapasundito ka. Sa taro to pakasundito. Ilangaman yang aroma abaraga masuk karoman niya, kadi niya na wida akal. Di makapsilos na sa mga watayan na mga pipi. Nailang naman mambu ilang wayan ni salubay ang pangaruman yan na tamok kami asendit. Allahu Akbar.
Miya kaysa ko na sa Umarul bin Khattab sa kanya ni Dato. Na miya kaumaw na sa katawa Loks. Abay na gibna lakas yan, bututad na budang yan. Tinenong kayo ni, tiga na pimber da ka ko ataka. Gura o klali sa akin nga, sontok, sipa. Tiga na songoy niyo nga to. Nagya makapanik na tiga ng bata ka no. Tinaway. Kapwa mo sa Umar, kaso ama alokas na maputi ama pibuntal. Nasuata ay na manguda, na kulitam, akoro tibuk, ay buwa maputi yun, na mata, agungipon. Si Umar yan si Suata. Tiyan ay nung nga di imberda kasi ama ka. Inong apsipa, apsunto ka. Pumlingad na marata, iya datawata. Natiga na amirol mo, mini na isi na kaon mo. Isi na kaon, ino ako niyang pumiliin sa ina. Ina amaratay buntal, amaitem. Namin buat surisol tau kia pangarumaan niya ki ina, nasakan. Ada makiplayo kon, kamaratay buntal. Namarata ko buntal, namimbalo ya kamaratay adat. Ang kayo nung, nakagiya dia ka terima ano mga tao, sabab ko buntal ako. Hemana niya na, kabenar ka wata ka ko danga pangapangaruman na pamiliin ka sa ina amapi agama bara bangsa mapi parangay bara sambaya na sumambuso mga bai dapat na pamili ka ko sugod yang na sugod pangaruma na aya Petro o Islam Petro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigana Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Dua-dua ipili ikas kaaraga. Pagilain ka kualifikasi uno pengarumar. Paganero na baraga mapsembe. Kadua na mapiparang. Dia na makapmulag. Api kala yani ilmu, kala yani bangsa, kala yani anda ba ini na simba na amay ko marata yadat na dingaw kisari kaginaw ba na apiat man ni kapian niya ni adat kapian niya ni parangay kalimo yan amay ko apia swalip na di niya ato kailangan na igira na sigadar ka igira na penok sa meraka na isin ka na ang anadua o di simbayan anta ka mapi parangay na upun kaon mau maana di simbayan nama piap ni parangay na ordi rasul na fazawiju. Pakaya niyo. Pangaruman niyo. Matabila bos kabay kami kuda na sumiagad na di kapiagalas trisan. Dapat na upuna na sagad. Na kanabay Petro o Islam na anta igwapo. Amadaklara ka ipagilay niya na anta ikardo. Di nga bukatun. Ay pagilay niyan na antay mape cellphone, antay mape kapakbook. Ingon pagilay. Na mabos yo mga kangudaan, nagwirang kolor ya bukiran. Nagwirang pangis ya sundita nira. Kaya yuti kata nira na ipili kirano di mata umamili araga. Sa mata umamili araga, na ipagisi na hafidan. Dia nan turil, dia nan sembayan. Nasaragi ito na bakad pa man to sa tamu. Di kan pemantu, na bapakala isa tamu ki abingga na pangatungan ka. Abi di nga pakala isa tamu ka tay pa kananan. Allahu Akbar. Ba nakal batar ka. Na isa na nakabnar. Ikadua kabnar wata ka sir ka. Na may ko makapangarumang ka, makatepi ka no rumah. Na may ko makapatulan sa tiyan suwata ay kaugat. Nami umadman si ikadua kabnar. Anda di kapatulan niyan si Satian. Nasugo no Allah sa malaikat. Iyo penakawan so niyawan niya. Nanda ni kiyo piyang ko niyawan niya naketendu ka ba iya maugat. Kapag-uug suwata. Upungan niya na upung-uug natika kiya niyawan. Naurasad no to ang desisyonan no Allah ang ayapat.
Patan desisyonan Allah. Kaganero na bikatabi ajalihi wa rizqihi wa amalihi wa saqiyun aw sa'id. Desisyonan na Allah. Ay kalang duo mo riyan. Ino mga de, makapagumura nga ikaw gat ka sa 80 rago, 70 rago, nata kasalo nga muna patay. Anta ka di pinagkasagawi, kasi patay sa sulta. Desisyon ng panwalawan to na ikmil po kaniya. Bara sambayang, bara puasa, bara jihad, anta ka bara dusa. Desisyon ng panwala, ikala rizki niyan, ay ikaw la lupa mapamasan yan, kadak latra ka mapamasan yan, ay kala apirak, apake pluto no Allah. Ino mga day, mala anta kamay to, miskin anta kakawasa. Ikapata desisyonan na ino mga day, matagaw yukor, umapi yukor. Kaya matagaw yukor, nagyang otwa, di din kunti-kunti sa mga tao, napkuri-uri. Langon ng galbo kanya na daw koreano. O pa makupurmil na di pa karag ungap-kaal. Na upangadi na di pa kapas. Na umuray sa Quran na pumukalat. Daw Korea na mapi. Na duman na mapiad niyo kura lagi nyo punitay sa watan kulang apngal mo kani. Na desisyon na nanon o Allah. Na yakabnari ang rakano akirumay. Nananikagdaman niyo na kaya pansiran hanapas na pakipagurat karoon. Na kenduri kano. Melagi buso perak, kanganangkan litar. Napamugan yun gumamis kina sumbay kanuna, puro niyo aliman niyo sa langit na pangyan niyo kuwalasad sa mapya kuwata iyo na yun ang ibwiwag. O yung mapyaw na mamilyonir, na riskyan olo. O yung mapyaw na data mo kaya nga babad madadag, nagyuti ibwero no Allah. O yung mapyaw na malanduyumor, na ibwero no Allah. No yung mapiyaw man na di makapag-umor sa mati, na iyaron ibgaya Allah. Sadal sa mapiyaw na iyaron ibgaya. Okay, napengnya nga ba mo Allah? Iyala nakabaya ko sa wata, abrayit, amaunotan, abarasimba, hafidul Quran, ina-attorney, abogado, doktor, saan ka kabaya ka pengnya nga ko Allah? Naba, so Allah nasa pengin ka narong kapag yun ni Allah. Nagyan na ika-2 ka benar. Ika-3 ka benar, wallah ka benar wata siku belalok siya. Na amay ko ibo wata. Ano ni ibo wata ano na makapito gawi. Na ay ka benar yan ka napagakikan ka. Betuan ka sa ngaran. Sumama na pag-Islam na ka. Pagupon ko sa bukyan. Teknik na ka. Eman ang ito tahnik. Nakuha sa gula at tinod. Nauda gula at tinod na gula. Na natago nga sa tinduro ka, nasisingin ka sa dila yan. Naayap niya at nakaroon na kita aman yan so mamis ko dunia. Na ikadua, nagyang ito book. So bagwa mama, di rin po ito bagwa raga. Na buko to sa soldat yan, tsako siya sa soldat yan na pagupon ko. Nagyang ito book na ipalabog. Kenapa tigo ko Quran? Na upagarati ka na tago ang ako pangumula na mapika tu. Nalangon ko ang pangupon. Kenapa subuso siya sa timan? Na mapi ako nakapag ito otak ang atawata ka. Na ikatalo, nagyang ito sumama na pag-Islam. Napagbangan ka si ko kinimota anon sa kawanan na kamatan ka sa diwa. Nambetuan ka sa mapi ang ngaran na diniya ni kaya. Na sumapi ang maana. Ay man to na niya betu-betu sa tao na dead na maana niya nakaya ko na letis. Ada niyan manak. Nan mabu miya salak akiab tu niya suata yan sa mungkar. Ada man akiab tu niya suata yan sa Musailamatul Kadzab. Allahu Akbar. Kaya kung nalitis. Nagira ko na inyang piya kasumpat sungaran nila na ke rumah. Nami sa bapro na ini si wata. Sada no na iman nangaranak na ya. Da ama na niya. Mikirat lagi no niya. Ore niya napakapagakikaan ka. Naya buwa ka pa kaya akika na kambing. Di ka pa kayo susapi.
karabaw, unta, kambing po. Di ka pa kay pato, manok, pabo, itik. Di ka pa kay kamo. Kambing po na umamaswata ka na 2, na ubabay na 1. Nao ka paro ka na ikapito gawin. O di ka paro na ikado kapito gawin. O di ka paro na ikatalo ka pa diyan. O di ka paro na apia ikiatinya. Apia miyalo ka sa dindon. Imanto na nga makikaswata ka na manguded. No di na miya ka pangarumad na kiad na ka na kapakayakikan ka. Oda ka maakikay abi nga gusyumi ka na miyalo kaskad na akika nga ginaw ka. Diyan na akika na ayakatiro no Rasul na al-mauludu marhunun bi akikatihi. Misa sanda suwata ku akika niya. Na padenip murado no mga ulama na ayaka penggunain ka ko sapa at terkawata ka sa yaumul qiyamah na maakika ka. Nagira ko na mapi aki-aki kawata na malanta si pamikiran. Namadakla di manginugul. Allahu Akbar. Namadakal pa nakapagakikan yan. Ami yung sa restaurant, naro sira meti-muti mga ke-klasmita, mabarkaday, naro sirang komya. Kenapa itu akika? Nagyana ni kaya piran tanod jangan to mga kabnaro lok wata ko lok siya. Piraden. Tay pangaloyron pagana na may pamilyan sa lok siya. Kami pamilyan sa mapaginay na yan, mapagamaamaya. Kedua, na mapakakindurian na may kupansiran sa napas. Katalo, nakapto niyan sa ngaran, maakikan niyan, maislam niyan, kaupaw niyan sa buka. Piraden? Ha? Talong o 6? 6. Di mga tataong bilang. Nauriyan niya na mapitura kung manay dia na mapakapangadi ka. Nayapagan na ya mapakipaganad ka na kabatya sa Quran kasumbayan. So yun na aguswama, naudisiran pagugupa na sepuya siran. Pagurad siran, kuntis siran. Anta ino makabatya sa Quran suwata kakasir kasabab. Ino makaswa sa titay na sambayang ngasir kasabab. Ang ino natanday aw yaguyag suwata ka taman sa di sumbayang oman sumbayang oman puasa oman matya sa Quran na sulagi dubalas yan na impir kawawa. Allahu Akbar. Nakagya kadaklani man to na di nga mapakabatya suwata ka na inuit ka madrasa nasira ni miya pakabatya o nasira ni pagkakwa ko lagi dubalas sambayang yan. Nakyaulaan. Kano ko niyan? Kasigi ka bu sa along anak kiyam. Man to na ta ka apito ragon edad. Numragon edad na bagingad sa oras. Pangdoon ka untuk abatya. Yan ang ustad, yan mapagda umatya ka apya. Sarna di ka umata umatya. Allahu Akbar. Lagi daw mo tuwa miyang daw ko sa ustad. Isa wala tidak. Yan mo na mga tatindag ka no. Bayaw niya na 5 niya na nakasamin sa subo. Ano na sa kataw da bayaw sa 5? Tiyanay karita mo, ino ka da bayaw sa 5? Baka da makasamin, tiyanada. Tunay sabab, tiyanada ko makanaw. Daka po kaway uminga ko siya bingat, tiyanada. Tiyanangay no, tiyanas di sila mamsumbayan. Allahu Akbar. Lagi do kiyaw do gaza durian na ulo ustad. Tiyanan na. Di tayo discuss niya binga ko siya uminga. Gawin na naparatiya na ngayon. Nung kairam tiya kapag ipangadi ka, naparatiya. Na di ba yung sasabayan? Naikilya tao na sumingad na lohor, asar, magrib, aisa, na may kusubo na katkapasan ka. Nakaya ko na makagabisiran. Na inimatay ang susulo. Na iturog siya na nagusya may na may agnaw. Na di rin pa katurog ka pagkalak ko ba di mga simen sa subo. Nagyapagbangan sa subo na may gabdas na di mananay kapag ano si Umi. Agusyapi. Nagyamagang kamata napkel ko baliw kapkel sa aso. Nagusagada nga ilok sa dimba koko. At itakan. Nami unoto.
Nagyoto de ni kiaunutan na miya kapiraula na human subo na pagunot sa loksot. Na pumasa sina na ko siya maya nga. Inawata ini na pakabina ni nga siya. Takay na baka dituro. Kadi niyan tudayan na sa nga subo. Nagumantay sulok sa pagunutan niya nagukore sa gumuraw. Nakiyata-katakawan siya maya na busiyom niya. Nakiyambalaan niya. Eno nga pumura kanto na problema. Kaya namin tayo sulok sa nga sirengan tanong. Natigiran na gudin. Banganganin. Bangalulok. Natigiran na. Liang agyan mo siya may nagusiyog. Habi niya. Tumungas ka no aduay niya tayo digalok sana. Allahu Akbar. Lagi sira na piyang ano kuha na kuda. Opa man na pagana namis ka, pagaka namis ka, dia mis ka panditar, kebubayan namis ka na tumon kap na loksa na apiaso adam. Yan naway kay no kan miya to na masjid ka sa aron sabab. Eno ko di makasuming sa subo ka pagunot ako. Naskano na pagaka niya so lawasakan, pakanditar niya so badanakan, na mamatay ako na tutu na ako. Lagi ang analokas na pagkasurga ko kapahonot ako. No, kabaya ka sakay nago sa ma. Akababay ang oskano, nasumbi ang ano. Nga pa nang bayang sila. Na kawa jibra kawata ka. Na inon yan matuon sa agama. Inon yan matuon sa Islam kasabab ka. Inon yan milangag sa Quran kasabab ka. Kasi sa surga na kunti-kontista no. Na kunti-kontista no antay mga pipenditar na mga sutra mga ninipi sa gumang kakapal. Madakli bulawan. Natakin na ba kasadun sa babaya kakukuraan. Nakadakal kay ditaron. Nakadakal kay bulawan. Anditaran na sa umanggaw inakaumanan sa kababago niya. Di karunot na di kapipian na di kadaw niya. Karasiin na kamutian na di kaburingan. Naigirami pigo ka. Nakana ba kailangan nakandaan ka sunditar na ka? Kadi kelumas sunditar na ka na kelumas sulawas ka. Surga na no Allah. Amay dengan kunti-kontista no sa surga wanta imata ido katano. Aya kata ide tanoro na kasumbayan kata hajud. Kabatya sa Quran. Napipikiran niya ngay mga wata iyo ay nidulog yu siya na mga tatay dia sa umur kiyama. Na pungairan mitaga ka di nga kababayaan so di nga kirang kagastoy na mga tataid na siran sa kanak na ba matay. Asata naman na sekretualita no kunti-kunti sa mga kaantay matay. Gira na layok ka na pagilay na kasukiray niyan, sungirong yan, sukaputi yan. Ay gira bingi tagak ka sa katay. Na di nga prangita na Ginoo. Nagira apia manos ka sa satima mudi ka turug di ngaon dirun mada. Nagira mengi tolo de kami yang ro abias kap ke gudo ka. Alangon nami isisi kande mane kada uno pa manos ka. Now kabaya ka makatay ka. Kababay nga sa Quran, chume nga sa tahajud, chume nga sa mga pipia sampai. Lagi daw to mga penutul tanong. Bagwataw. Napipilas. Nakanaba oso so kapilas sa oras ito. Nainalangan ni Ustad. So Ustad yan nababay. Tigyan na siway nga man nabiyas ka na nga din nakikilala kasi. Asewaan yan na Allahu Akbar. Mapapano-pano abong bulo. Alagi do bunta laam mo. Kaya natong na ini, tiga na sa kumaito ako na anayla si abong bulan. Naman ako makala na pakaulad. Namin idubudum sa ospital, lago pa mulong na da bulong eh. Naiman to, araga ako din na may tanggal siya ginawa ka na da pangarumarak nga, tayo pangaruma sa ubala. Now, nabakan pinilsan. Natigyan na pang dungos ka kanon mada. Nasaulan, nakasoy karak. Now manatigyan gaw inananiki puro alungan sa mga duwar pa ko palaw na suminga sa dua karakat. Asalatu duha. Naigira agagaw yatnat na kagagaw ina suminga sa tahajud na pangyang ako wala madaunan. Amay ko kapipita na kumati ka sa Quran. Nakukuha ka sa nagpagibungan ka sa kanan na bumbu. Nasaulan nakasoy karak.
Niya kasaulan na niya kauma. Na din niya makilala. Yan ang sakang so piyang daong ka, ama daon so bunggol saya, na iman to na sobra kataid yan. Allahu Akbar. Ipakataid sa dunia, na ipakataid sa yaumul qiyamah, so kasumbayan, ako kabatya sa Quran. Yan ang buisal buwa kabatya sa Quran, na ipkasigi-sigi yung mga malaikat. Kanan ni kiabatya ka sa Quran, na itong bukiran din, so mudulirang o mudul ka. Kapkubabayan nila, nakakbatya ka sa Quran. Now, nasa din sa tao, amasampur na so kapngusto niyang watayan sa ngay kalangag sa Quran. Namantaan na mitigumpia. Mitigumpia. Naupo man di makalangag sa Quran na da bongos ni tiror ka. Opo ni makasembeng na da kes ni tiror. Opo beradusa na kay kes nita. Lagi na to lalang tanong di mapanutul. Ay ni sagad kong walim sa Iraq. Habang kaya sasapwa tanapat kataw pugawido. Ay palabo. Namiya mamasako. Tinanto na style liwa iya pat-pat kataw malbungon. Akan na iya style tano sa ingda Iraq na umani matay na so mga mama na lang ang pendulog. Ay malay balas. Kasadun sa tawa tumibaw. Kung andad ni kapatay, umiatay. Nanayaw niyan taman sa di kasambayangan na pirmihan Allah sa timan na palawa bulawan a pendatuan yan sa yaumul qiyamah. Nasiman na girad na bulawan ka lagi po diuling. O diyan na nasalain ka, nasising ka, na salanda ka mga ito a bulawan na piya di kilay na pekilay nga kay pengangarig ka. Naro sa surga na sati mana bulawan na makaisa ka bumangatibo. Naupun ka dulubin ko palabanganon na pekaduan Allah. Pekaduan Allah. Ang ato palawa bulawan na pumunta sa akhirat. Anati ko na mata mawido na isian kasama to na iya ngay niso kay niya na kami po ya. Era ka pasembog. Asemi yung way na iya natiyan na babu ino kay niya da nga pa makito ko ya miya tay bisota ka. Natigyan na sukiya balwakon, na idedawatag na napiturabo. Nada kang karawi, uba kang ginakiso, posto kami sa padiyan. Adi akong daga. Nada pa karita nun, tsaka nawatakan. Nabakan din na pagkindadwi sa sulda wala. Natumitinda ko sa kanya. Nada pa makanaw na plalak ako. Na makamakot man nagagawin na tuturo ko din. Na ko na style yan, nasusurong na ko niyan sa ruwasa. Namiya kala naman taga siyulo. Mababaya makibuno. Di manotong sa walay, di maminasa sa parpar. Nagira miya ka umatigyan na daga kanya na si pasunto. Nadakot tigyan kada sa dago. Allahu Akbar. May isa ba pro? Ay nisita ka natin na piyang yak wala kamurkaan. Abada masakit. Yan ang inisapar. Unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulangon na ina agwa maubang nga sinta ang suwataka. Kandi ni kisinta ang kakwataka na dahil kidnap pa mo. Allahu Akbar. Madakli wata na kesintaan niyan sa mga tayo na kepos ka. Ay abud na may papakasa mo dulian na lang wa daura kwata ya. Naptirimaan mo Allah. May sabab pro na miya sakit hati kan sa miya ka-20 ako siya ko gawin. Nasi ka-30 gawin na di ako niya hati niya sana. Da ko tiya pa masasabulong na da ko pelugo sa pumulong at tao mo na pinubuputay. Kaya sakitan sulawas akan na gusto puso akan sa galbukyan. Nayatigin na siwa yan. Napagkapay na ko niya na inaan na yan. Adin na ipangatungan ka na. Ay buati ka na liya kaya niyan tiro na uba ko buati na pagkumang ka. Di nga pagkataro ka. Paano kayo kabal? Na di ko katpang ni sarala ka rila ka di o nga bukirila. Amala kasala na ka ka. Nananay no kakataya puti ako. Nakeda nga sa idakan. Wey natatano di nga o pa sa sindita iyo ina ko kagi emat nga sa kay poso marata ko yadat adi akong ketong sukad na nakanas kay kesnita.
Amia pili ka sa dunia di sa kana sa katawata. Tiyo mo siya na pa siya amia tay. May lupa ko atigyan sa makalabungon, makapaygun, makasambayon. Amia pia ginawa ko na tingin amia tay. Natigyan na kaya tangira narata ginawa nakagilakat nira mo siya bayang nira na amia tang kaday palabungiran. Amia kagura ko ako atigyan. Namanya pamikira kena benar suatakan. Aku sakan ikesnitan. Malah kesnitan sakit ada dengan. Kadang-kadang may toro so agamanya. Kadang-kadang may pangdao so sambayangnya. Amia taman ako den kuyaga. Nagwakwati ang sung salasig na miya gabdasa ko nga na misimbiyang ako na ini puro ako na lima ka na oran din sulo ako. Kagagawa ko wata ako. Adid na ruwa-ruwa kasasakataw buto. Naptog na kang suwalaya Allah na kiyasa kita na ko sa galbok kagupami kira katir wataka. Na benar suataka na saknikis nitan. Kami atong mga kaso kakuyaga na diskanya. Yala na rin nila ang suataka na rilay kami. Lagi na ko atigan umiyak kanag. Sa suara pugo gabun, ahay bai. Akiyasa kita sa galbok watayan, narumi nila. Nami kumpabli amia ribat kudanian ka alaga ikwatayan. Napipikiran ka aswalay mala irila diska. Natano dinga karin nila ang kawala. Narin nila anu Allah swataka. Nagitop ng tiging amada surata ginoa. Emana niya nasaka aad na wata enamia kalalaman na limu Allah swata. Abay nila una taon na rinis kayo Allah swata. Madakala miya katapi ataman sa miya kato asiran na de asiran makailay sa wata. Napipikiran ka api kalakay kadatu kalakay kabai api kapuro kay pangatan kalakay tamok. Naudebo wata ka na di pang sukapi piya Ginoo. Egi ang oto ana wata yan na di niya ni subay sa wata yan nasaka na da mararatad na Ginoo. Kaya nakailangan ka sa wata. Naupong yang nanawata kay ni sarigir kawala na misarigir kawala kamato niya sa agama niya guntong. Naupong man madedeg na sakay kesnita. Kasadan sa galbak wata ka amapia sambay ang puasa na man ni manggal bakya na sulagi dia na imgir kawala. Na sumamusudusan yan isumariar kawala. Amay pang may pakataman ka so galbak ka ando man ay katag iyang uturuan. Na badmiteri dedeg. Anapia man suwata o no namya dedag. Apia sa mga wata o panabi-nabiyan na kadedeg. Nayasangan tano na ipengning ni tano suwa mga wata tano ko Allah turon sirano. Nagyanan. Sumamusok Imam Bukhari. Aso Bukhari rahimahullah na kenaba Arab. Ugay na apia kenaba Arab na lawang pun sa Arab. Kami akan surat sa kitab metuan sa Sahihul Bukhari. Ayat buat unaan niya na kitab kuliah ulupan na subusukuran. Na isa kuwata na miya tayo sama yan. Na miya buta sa Bukhari di pakailay. Nagura o kadnoy na yan. Gura o kadno may ina yan. Kami atangad sa ginawa niya na suwata yan na zero. Kabuta di pakailay. Nauman gawin na mangni kuwala gumura og si kuwala makailay swatay. Nasuy ka pito gawi napitigi na piyan si Ibrahim alayhis salam. Apatog niya ang nga tuwa ina o Bukhari. Pagnaw ka din nasabab pagnaw ka din kay ni kasoy wala so kapi akailay wataka. Kenapa inomya kailay ka ba inopiraan? Ba inuit sa doktor? Ba piyak ipamulungan? Anto na isabab? Sabab sa misubra sukap nguraok ka. Misubra surata Ginoo. Misubra so pangninga ko Allah. Arab ka kulimu Allah. Namia kakasu ikwata kasu kapian niya ni kaila. Nah inilah yan pure. Nagyanan sa mga ina. Rata ginaway rande no di makaswa matya sa Quran suatera. O di maulama, o di mahafid. Na inisip pa mambuhay na yan to, kapag wait niya sa Makkah, na imbagal kiyan raw, naraw doon pa kalamag sa Quran. Allahu Akbar. Naikira
Yang tua ina agwa mana miya na marsira sa kapakaswa mo wataira. Pinggas tuan nira daerah panganuguni. So tamukiran may pikiran namata ang bota sila sa salih nama paruli ira sa kapasurga. Na ikapito akabenar wata si ko loksian namay ko makala. Nama pakapengaraman ka so manguda. Okay na ayaw makapamili na sa kanya. Mantay pengaruman niya. O baka pamili. Kaya kaya advisean ka o di na turuan ka. Na o di niyang kabayai na di nga tigila. Ka oras at tagila